Day ko dapya. Anak ara ka man di ay dire. Ano sa ka diri na isot? Ay, nangita ko nimo oy. Uy, ngano butaw mangita ka na ako no isot? Nangita lang ko nimo kay gusto ko ikaw ang makita. Ah, pagkarong diha no isot oy. Ang sagot tayo nakaon nimo nga kada adlaw ka namang mangita na ako no isot oy. Dili sa nakadaadlaw day oy, di ba? May gani nga kuan ako lang kung giklaro kay abi ko bag nahilarga kag dayon nga paingon sa syudad. Wala ko nindayon no isot oy. Kay walay biyahe, paingon ngadto. May ra sa gyud. Kayaan ko sa last trip no isot kay imo kong gilangan no isot. Ay, pastilan may ra gyud nga wa ka nakalarga. Kay Ngano man di ay? eh, mingawon ka nako eh. Pagkarong diha no isot oy. Ay sige, medyo kag kinansaw. Kada adlaw. Kinansaw ba? Sundan oh. Wat di ka sundi ay. Pastilan, nangita ra ko nimo kay ako magong giklaro kung nahidala yun ka baglarga o wala ba? May gani kay ako ang nasuta nga wala di ay. Pastilan, Kay mo pauli ka dito no isot. ay nagunsa ka man di ay dinhi. Maligid ka diri no isot oy. Bakilid ra pa ni diri. Ay nagunsa ka man gud dinhing dapita nga. Pastilan, kabukid aning diring lugar ay. Yun na sa no isot, yun sa no pagtangas diri good in town. Oy, nagpirti ani mong bakanga. Naunsa naghinay-hinay ra ay. Lig-on pa kay ning tuhod nako day. Ala, oy, pagtarong no isot. Oy, yun sa bitaw no isot. Bisag unsa ka bakilid. Ako ang kanang tangas na. Basin bayag na kay pako no isot ha? Ay, sa pasabot nimo anang pako day. Ano giingon nila nga pakan ko no. Ay, wala day ay. Hadlok sa tanim mo no isot oy, ni bawat ang balahibo din no isot ay nganong naabot pa nga regalit sa Ay, kuliyo. pastilan nimo day, pastilan god. Ayo in town ko og kuan na ay. Wala in town mi nadungog nga pakan day. No isot tagaan naman ang magkagaduol na ko. Oy, maligid ta diri sa bakilid. Oy, atras dito pa dong oy. Ay na unsa. Nagsige ka magog abante din ha, nabakilid na kaayo. Naro ko ihatag nimo ay. Ay, diha diha na nimo ah. Sa man na? Ay, da, da, tanawa ni ay. Tanawa ra, dawatan na unsa na. Ano ko din taong imo kung gitagaan ano ni no isot? Ay, pinangga dagod ka day. Tuon mo na kuha na ko'y panties amo ah imo kong tagaan ani. Ay, pinangga ta ka ay. Ako nang gihatag nimo dawata na. Panty mo tingin nas imong asawa nas kaban. Ay, dili ay. Brand new na ay, brand new na, brand new. Pagtarong mo eh. Basin bayag na ani bugti ha. Ay, ay, Ha? still Na ako ani. wala na bugtoy. Kanang akong gihatag nimo. Gikan na sa akong kasing-kasing. Eh, pagtarong na ni shot. Ay, lagi. Nakalaki ka lang. Ako ni uli nimo eh. Kuha arig balik. Ay, ako lagi nang gihatag nimo kay Pasilan. Pinangga tagog ka. Dawata na ay. Ay, pagunahon naglaing hunahuna diha. Duha-duha mo kog dawat ani ni shot. Ay, agad pagduha-duha day. Lahi jud. Kay, wala man jud kay laing mahatagan anak god. Ikaw raman kay para imo man gyud la. Ako nang gipalit para nimo. Og giunsa man sad nimo pagkahibaw sa kung size no shoot. Bastilan. Usa ka tan-aw pa lang hibaw anak unsa gidak-on. Ngaw ay mo ni shot oy. Nibalo na ko ay. Oy. Ngano sa tanan no isot na imong gustong ihatag nako nganong pante man gyud. Murag lahi gyud ni no isot, lahi gyud ni no isot. Ay. Ang una-una. Ay, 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 day, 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 day. Dawatan na, day. Para imo lagi na. Para imo jud na. Kanari akong gihatag nimo kay Pastilan. Kasagaran god. Sige, babunalan ko aning papa no isot. Ako nga ako ning dawato no isot. Ay, dili jud ka mabunalan day. Dili ka mabunalan. Wala magay kahatag si Piolo nako aning panty. Ikaw na ba? Ay, pobre man to siya. Ako dato man ko. Ibaw na kang ito siya kakabawan sa no isot. Dapat kay lapad kay tugyuta pud. Ay, mao ba? Mao day ang dagoy ato naingon sa kabaw. Wala, on biya ka no isot. Mura unsay imuhang dagway. Ay, usa man din ni nagdagoy nako di ay. Naingon naman lang sa gani kag uan kanang naas kalasangan. Oo, unsa man? Tarong na isot uy. Ilang jud guminga nagbati na isot kay tingalig magabaan pa ba kay tiguang na ba ka kaayo. Wala panaway sa akong uyab no isot ha kay Eh, sakto gina day. Mao bitaw may gani naghisgot ka ng gaba day. Mao na nga basig di ko nimo sugton na gabaan ka. Eh. Oy kay ka. Sa akong isot. Na diha na ka no isot oy, kapuya ba ning istorya no isot oy.